atong buhatun karon, as you see from the title, is mag-color ka sa akong buhok. Kita ra? Kuan, light blonde. And then, it's 45 pesos. Brimod. Brimod na brand. And then, naa siya, kani siya, unsa ni siya tawag. So, mo ni siya guys. This is only for, and then nasa rin ko napalit ko sa kabuok. Keratin. Wala lang ako nagpatatong akong mga garapon kani. Mo ni akong gamiton after na akong mag-color. So, ang total nga akong nabayran is, resibo, 85 pesos lang. So, ang kani is tag 10 pesos. Kani is tag 30 pesos. And then, ang color dyan mismo is 45 pesos. So, magsugod na tayo. So, mora gyapon akong gamiton. Mao ni akong gigamit kang papa pod. Namuna ni daan wala kani napalit na ako sa counter mall tag 16 pesos, and then kami ako ni siya daan. So, siya ibutang dire. Wait lang. So, mura niya yung gidaghanan guys. Diba? Daghan-daghan po. So, then kani, atong iyabo, ihurot. Okay. Ito siya tawag ani. Basta man ano siya. So, ano siya guys, halos na puno good siya. And then, so, I'm using the ako lang sa Japan na brush, chart, English, at sa ilang tayo sa kasaban ng English. So, kung anday guys, naligo na ko, nag-shampoo. wait lang. Kasi na ilabay. Be right back.